Daghan kayo rong panahona nga mga tawo nga magpasundayag sa ilang kamaayo. Apan kung ang ilang pagkamaayo dili makita sa mga tawo nga ilang gipasundayagan, mahiubos sila ug dili malipay. So ningning nga simbingay atong hisgutan ang sambingay mahitungod sa Kristohanon o sa tawo nga nagpasundayag sa iyang kamaayo. Okay? So kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe or pwede po nimo nga pamation usa ning sambingay, usa ka mo subscribe. Natay daghang mga sambingay paubos, imo ra scroll up, pili lang ka. Kini atong mga sambingay ato nang gihimo aron nga doon natin makuha nga mga lison. Isip ng alagad sa Ginoo, isip mga anak sa Ginoo. Doon natin mga lison nga tumakpo nining maong mga sambingay. Okay? Sambingay kini sa mga tawo nga hilig og pasundayag sa ilang pagkamaayo. Okay? Adunay usa ka pamilya managtiayon nga adunay usa ka buok anak. Naa sila'y usa ka buok asno. Biyahe sila. Pagbiyahe nila, naglakaw silang upat. Pag-agi nila balangay nga adunay mga grupo sa mga tao, giingnan sila sa mga tao. Naunsa mang mga tawana nga wa man nila sakin ng asno, ila ra man gipalakaw, naglakaw ra man silang tulo. Ug ako pa anak nila, gisakyan nila ng asno. Karon nadungog na nila nga munay sulti sa mga tao. Ang gihimo nila para dili sila sawayon sa unahan, gisakyan nilang tulo ang asno. Simple kay gamay ra guning asno, murag kabayo. Pag abot sa unahan, doon na po laing grupo sa mga tao nga ilang nagian ug nadunggan nila. Unsa man ni mga tawhana, walay puangon. Kaluoy sa asno gitabangan nila kabayo. Silang tulo, gikabayan nila ang asno. Okay? Pag abot sa unahan, ila na pong giusob kay para gyud nga dili sila ganahan nga mudawat og mga criticism o kana mga opposition sa mga tao. So ang himo, ang anak mo'y gipasakay, ang managtiayon mo'y galakaw. Pag abot sa unahan, doon na po ilaing grupo sa mga tao. Iyon na po ang mga tao. Ulay po angon nga anak, ang ginikanan nga gulang na, mo'y gipalakaw. Nga unta, ang anak batanon pa, mauntay dapat maglakaw. So nadungog gyapon na nila. Wa sila nahimuot tungod sa tulo na ka sitwasyon nga nadungog nila. Ila na pong giotro abot sa unahan, ang asawa na po'y nisakay. Okay? Ang asawa na po'y nisakay o ang anak o ang amahan mo na po'y galakaw. Pag abot sa unahan, na po'y mga grupos mga tao nga miingon, unsa mang asawa ha nga mao ra may gasakay ug ako pa na nila gisakyan na nila. Okay? So wala gyud sila inaani nga maayo. Pero kay gusto gyud sila nga wa gyud sila madungog ba. So ilang giotro. Ang nahitabo, ang bana na po ni sakay, ang asawa ug anak mo na po'y galakaw. Pag abot sa unahan, mo sa gyapon. Iyon na gyapon. Naunsa mga amahan naway kaluoy sa anak ug asawa. Siya ga patawhay og sakay, samantalang ang anak ug asawa galakaw. Wa gihapon. Last, ilang gihimo. Kay murag na puno na gyud sila, so ilang gihimo, nanaog silang tanan. No? Nanaog silang tanan ug ang asno mo'y ilang gipasan. Okay? So agi sila dito, katapusan nilang agi, niyo na ang mga tao, wa na nangabuang ng mga tawhana. Ang asno mo'y dapat musakay nila, karon ang asno mo'y gasakay nila. Okay? So kani atong sambingay nahulog ni siyang kalatawan. Pero disclaimer ta aning mga sambingay, ako po ni siyang na-share kay ako po ning nabasa, ako ning nakita. No, adunay mga nag-share po niini. Okay? Nahulog siya kalatawan tungod kay sa katapusan ilan na yung alsa ang asno kay para daygon sila sa mga tao. Dili sila ganahag mga opposition, dili sila ganahag criticism sa mga tao. Dili sila ganahag makadungog. Unsa may lison ato makuha nini? Bisag unsa pa nga maayo nga atong himuon, dili gyud na may tabo nga mudayeg ang tanang tao diha nimo. Dili tanang tao parehog reaction. Hinumdumi ni dapat kung unsa may mga opposition sa mga tao ngay mo nakita bisan nagbuhat ka og maayo.
Praise God. Ni? Ayaw buhata nga magbuhat kag maayo aron lang daygon kas mga tao. Buhata ang imong gihimo aron ang Ginoo mo'y matuboy, ang Ginoo mo'y pasinunggan. Katong mga tawhana, gusto sila nga daygon sa mga tao. Dili sila ganahan sa oposisyon. Ang naitabo noon, nagkaingon-ingon hinon sila. Okay? Sila na noon ang gapasang. Hina na noon sila nga nabuang mga tawhana. Di ba? So, kung doon na tayo mga maayong nabuhat, dili kini nato ipasundayag ngadto sa ubang tao nga nakabuhatan ini. Instead nga ang Dios mo inasayod ni ana sa imong gibuhat nga maayo. Bisan na sa tago na nimo gibuhat, pero nasayod ang Dios ni ana. Nunid na nga imo nang i-mention, inunod na nga imo pa nang ipasundayag. Matud pa ni Jesus, kung maghatag ka sa imong isig ka tao, bisan gani ang tuon nimong kamot ayaw pahibala. Okay? Di mo ipanugilon. Okay? Dunay mga tao diya sa Bible nga gipasundayag nila ang pagkamaayo ug gisaway sila ni Ginoong Hesukristo. Usa ni ana ang mga magtutudlo sa balaod o mga Saduceo, mga Pariseo. Kaya nagpasundayag sila sa taas nilang biste, suloy sila sa merkado, para yukbuan sila sa mga tao, magampo sila sa kadalanan, sa mga iskinas kadalanan, pero giingnan sila Jesus Christ sa Matthew 23 nga mga tigpakarong ingnon. Maayo ra kamo sa gawas, apan sa sulod mga bukog, sama kamo sa mga pansyon nga nindot kayo pintal sa gawas pero sa sulod puros bukog. Di ba? Dapat igsuon nindot kayo ang tong sulod kaysa magpakita tag nindot sa gawas apan sa sulod dili maayo di ay ang tuang sitwasyon. Gusto ra niya ita magpadayig sa mga tao. Muday nang gihimo nato sa gawas para daygon tas mga tao. No, kinsa may dapat daygon? Ang Dios nga atong gilagaran mo'y dapat madayeg. Okay? Kita instrumento lang ta gigamit sa Ginoo. Pero dapat ang Dios mo'y mapasidunggan sa ato mga nahimo nga maayo. Okay? So ayaw buhata nga dunay mga nagtan-aw mga tao. Daghan kayo mga naghimo karon nga mubuhat sila aning buhata kaya dunay mga nagtan-aw nila. Gusto sila nga ang nagtan-aw nila mubilib mudayeg sa ilang mga nabuhat. Okay? Kalabanan kini may tabo sa amo ug ang sulugoon. Daay mga sulugoon nga kung wala diha ang ilang amo, tinapulan, matulog. Pero kung naa ang ilang amo, grabe ka abtik, grabe ka busy nga motarbaho. Why? Unsa may ilang purpose niya na? Gusto silang daygon silang amo. Okay? Pero kung wala ang tinuod tapulan gyud ay, di ba? So daghan pug ay mga naghimuan ng mga tao karon nga ang ilang pagbuhat ug maayo pasundayag lang sa ubang tao. Adunay sambingay diha sa Lucas 18 bana verse 1 to 8 nga kumprador sa buhis o ang makasala. Okay? O katong kumprador sa buhis o ang Pariseo nga nagampo, di ba? Ang nagampo nga Pariseo pasundayag sa iyang kaugalingon, yang gituboy ang kaugalingon nga kada semana nagikapulo siya. Okay? Nagampo siya, nagpuasa siya, naghatag sa mga kabus, nagpasundayag siya sa iyang kaugalingon. Pero ang usa ka kumprador sa buhis makasala, niyon pagani itong Pariseo nga, salamat Ginoo nga dili ko pareho anang nasuluyo nga makasala himabay. Unsay gihimo sa kumprador sa buhis na mukpok sa iyang dugan, mukpok siya pero sincere siya. Okay? Wala siya nagpakita og maayo, pero niyon sa Lord kaloy itawon ko makasala. Sa maong sambingay kisa may kimutan, ang Pariseo ba nga nindot kaayo og mga balay sa pulong? Dili. Ang kumprador sa buhis nga makasala mo'y kahimutan sa Ginoo. Ngano man, daghang mga tao nga maayo lang kay sa pulong. Pasundayag sila sa kanindot nilang pulong, magbalay silang pulong. Apan ang ilang kasing-kasing puno sa pagkamapaytason. Ang ilang kinabuhi ganahan nga maoy daygon sa mga tao. Ganahan sila nga sila ang makita ug dili ang Ginoo. Okay? Ang purpose nga nung gigamit sa Ginoo as an instrument, gusto ang Ginoo nga siya makita sa atong kinabuhi. Dili siya gusto nga gamito nato siya para nga kita may makita sa mga tao. Gusto siya nga siya gimatuboy ug siya makita sa ato ang kinabuhi. Okay? So kung na-bless ka nini mga komento, ayaw kalimot sa pag-subscribe. O kung na-bless ka nini nga sambingay, dili komento kung na-bless ka nini nga sambingay, paki-comment lang sa ubos. O ayaw kalimot sa pag-subscribe para notify ka sa mga next natong mga sambingay o mga upload. So daghan natong sambingay sa kunong ginaingon. Paki-scroll up lang, pili lang diha. Doon na kay mga makutlo nga moral lesson. Kung usa ka leader sa church, pwede po ni magamit nimo as a preaching illustration. Usa ka makwali, preaching illustration ni siya. Alang kanimo. God bless, glory to God.